Usa ka iladong event organizer sa Davao City nga naigo sa pandemya, mibangon sa pagpamaligya og pagkaon. Atong sayro na iyang istorya, pinaagi nining report. Usa ka malampusong event organizer si Keith John Estrella sa Davao City. Makita sa pipila niya ka events ang kanindot sa iyang pagdala niini. Gani, pipila na ka ilado og prominenteng tao sa Davao City ang iyang nahimong kliyente. Apan diyang naigo sa pandemya, bagsak ang ilang negosyo. Kininakaron ang iyang negosyo, ang candy shop niyang display mga decorations, suit and gowns, karon banana cake, ubi jam, baking supplies ug ubang pang mga pagkaon. Naningkamot mi nga makatinda mi bisan unsa. Wala jud ko nag-expect nga maabot ang adlaw nga muramig nahimo naming palengke. Kung kaniadto kuno, dinagko ang ilang kitaon. Apan karon, sobra katunga ang nawala. Lahi ra gyud ang income sa events no kay ang among kwarta sa una bulto manggod ang bayad sa kliyente. Karon malipay na lang pud mi nga maski mopatong mig maski 20, 50 kada item. So maski karon mas na-appreciate namo ang ginagmay nga income. Karong hinay-hinay ng nagaluwag ang mga health protocols, naglaom siyang hinay-hinay na usab makabalik ang ilang industriya. Miss na gyud kay nako kay tungod syempre naanad mi nga among gunitan bulak, mga inana ba, mga decorations, bisan asa mi nga hotel, bisan asa mi mag-decorate, bisan asa mi musaka para mag-event. Karon diri na lang mi tibok adlaw diri na lang nagbantay na lang mig tindahan. Iyang mensahe sa mga apektado sa pandemya, dili mawadan og paglaom, maningkamot ug salig sa Ginoo. Kung naman mo'y trabaho karon, ampingin ninyo og paningkamutin ninyo nga makatabang gyapon mo sa inyong kumpanya kay kung namoy trabaho karon, swerte na kaayo mo tungod naagihapon mo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao.